Ya. Uwat kog na mapalit. Ayo. Ayo. Unsa man? Kalita ko kay. Yaho. Mga kanan Jisra. Ano naman? Sa may palit. Yahoo. Sa ako. Pilinin. Nadabot sila. Ayo, balik to. Unsa man? Ay, baklukan. Tag-happy. Saman. Sa may palit. Happy. Sa ako. Oh, happy. Dagan. Saan kayo ta? Isu. Palita! Unsa man? Pinalitanan. Iha pa palihog. Ihaw paliton. Iha pa, iha pa. Iha pa. Get isu. Nga naman. Sa may paliton. Kinita ng paliton ako. Bot. Sa ako. Gusto rin mong daw palitong burnouts. Burnouts ako palit. Kumuha na lang na. Kuha na lang sa iyo. Palita! Rimstick. What is time niya, Brad? Sama. Apa kondisi? Sabangan tanah. Bitaw. Sige, tara. Sama. Sabahan na to, tara. Tara. Karon ka. Nga, katilaw ka gud dadi. Ah, di madana. Bitaw. Bitaw. Unsa man? Unsa man ang muli?
Unsa man? Ay, pagkukan. Ay, Unsa man apit. Ay, lawas. Ha? Ay, mo sira. Unsa? Biraon. Paglakaw ni mo, biraon ka. Biraon mo balik ka. Happy. Kamu. Mana man? Sabit, mana man? Ikaw mana man? Ika. Ganitanan, paliton ako. Tama ni kaya sa.